Hello mga ka-listeners, balik ta og intro vlog no para na po ni sa nulimitang part 10 mga ka-listeners og naghinapos na ni siya mga ka-listeners di ay no. Ang katapusang sumpay ang part 11 mga ka-listeners no. Ako tatong isumpay aron mahuman na pero mura mag bugat makayo i-mix. Labi na bubutog 3 hours bitaw kapin, bugat na kayo i-mix. Usahay ma-build mo na nga. Kanya na lang 2 hours kapin mga ka-listeners no. Nya sa tawagan ang oras alas 7:57 mga ka-listeners o mahapit sa atong kwan Shopee pagmamasin yung sinada yung ginahan mo order sa atong gipangtag mga ka-listeners no ihapit sila nako ni. Okay, nya padayon ta og basa mga ka-listeners sa comment no. Sa one atong mga tiwas nga comment section. Ang una si Mihias Lodi tulok heart yang comment. Og di pa dahil comment niya nindot po ning Judas Redentor idol tag-as pud kayo yang ads na 18 minutes una mahuman ang ads to. Okay na Lodi Mihias no kung taas na i-skip na lang no. Kay aron di makuha nimong pagpaminaw no. Taas na po ng 10 minutes, no? Okay ra, pero huwag mo humanon, ako kayo kong pasalamat, no? Pero okay ra po din mo humanon, kaya taas na po kayo na. Muna, salamat kay Lodi Mejias, no? Yan na pa siya tulok heart na comment day. Lodi Mejias, yan na pa ilain. Good PM idol, taga-asam ni si Mayor nga amahan ni Redentor, kay akong morning sumbong ni sa Senado kay babaero kayo. Nakatawa tulo kay Mojo. Peace, no? Salamat kay Lodi Mejias no. Basig na di tinuod yung nani no nga mayor no. Mura na yan yung drama nga Judas Redentor ba. Babaero kay nga mayor. Salamat kay Lodi Mejias sa imong kuano mga komento. Og si Alrex Canyalita, salamat kay sa imong mga upload nga drama idol. Maka-reminiscence gyud tas mga
atong mga idol nga drama sa una. Salamat po Alrex Kanyalita, no? Sa imong pagpaminos sa itong mga gi-upload nga drama. Mangita pabutag laing dugang drama na pod, no? Kay para malingaw gyapon tang tanan mga ka-listeners. Si Noel Jr. Makabudbud, salamat kayo sa bagong drama nimo idol. Salamat po, no? May sapayan o salamat po nimo Noel Makabudbud, no? Noel Jr. Makabudbud. Salamat sa imong makanunayong pagpaminaw. Og si kuan Nilo Senior Lau, no? Nilo Senior Lau naglagot na gid ko idol Sukol pud unta hahay maka-high blood. Di mo lagi ñanay jud yung drama, no, na ay magpadaog-daog una ba, no? Mura tong drama nga Cecilia, luoy kay to yang role kay daog-daogon. Mo ni mura-mura ra po ni, no? Pero lucky lang ni siyang gidaog-daogan ng drama, no? Sa dramang Ako Imo Bang Higugmaon. Na si Boy Simbahon Vlog, dol bag-o ba ni nga drama pa shout out dol. Shout out nimo Boy na may tuwa ni, no? Boy siguro ibasa ni. Boy Simbahon Vlog, shout out, no? Kini drama 2019 ni siya, no? Boy Simbahon Vlog. Pag 2019 ni siya, no? Wa pa magsugod ang COVID ni time ba. Kaya natapos mo ni siya kuan March 2019 so ni natapos drama, wa ko masayo. Wa pa ang kuan. Wa pa magsugod tong mga quarantine. May gani nakita na ko ni nako yung mga record ni sa una sa cellphone record itapad sa radyo na ko i-record ani. Una nako og nay makuha nga episode ako i-back up tong mga record nako. May gani kay halos na kompleto na ko ning mga audio ani, no. Wala na okay ra to ning mahuman gyapon mga ka-listeners, no, kining drama nga Ako Imo Bang Higugmaon. Malingaw ta aning drama ha. Kay nindot sad ni. Maura mo na yung comment, wala nila, no? Nahuman na. Okay, dito maglangan mga ka-listeners, paminawan ninyo ang naginapos nga sumpay sa dramang No Limit ang Iri. Adios Patria Adorada, Región del Sol querida, Perla de Mar. Sa mayaging mga pahina sa mga nobela ni Dr. Jose Rizal, nagkadugo ang kasing-kasing ni Isagani, human buwagi ni Paulita. Mitugan si Paulita ang adto siya magpakasal kang Juanito Pilais. Samtang si Ibarra nakigsabot kang kiruga alang sa ipalusot nga mga armas. Samtang sa panimay ni Kapitan Tiago, ni bisita si Ibarra. O karon mga kasama, atong pakliun ang dugang mga pahina sa ikaduhang nobela sa atong nasudnong bayani, Dr. Jose Rizal, El Filibusterismo. Paalam bayang hirang, lupang hitik sa Kapitan Tiago, pwede ko bang maistorya si Maria Clara? Kapitan. Ako si Crisostomo Ibarra. Wa ako mamatay. Ug ni ako aron pangayoon kikan mo ang kamot ni Maria Clara. Wa ko man aron panigaslan ka. Naibaw ko. Ganyan itong tungura. Napugos ka lang sa pagtuman sa mando ni Padre Damaso. Kapitan. Mahimo ka mugakos na ko. Gimingaw sa kun imo, Kapitan. Salamat. Salamat nga nalipay kastong panag-abot pag-usapan. Trisi katuig na ang milabay. Sa dihang nadungog ko nga patay na. Human po sila sa mga gwardya sivil
dito sa Suba. Apa nakigbisog ko, kapitan, nga mapuhi. Gisuwayan akong lances si kamatayon. Kinakanunay sa kong unahuna nga balikon ko si Maria Clara. Ganuman nga bisan din sa monasteryo. Bation mangyapon ko kay ngawa. Dunay talagsaong kakulba nga akong bation sa akong kaugalingon. Ginoo ko. Tabangi ko. Naglain na nga akong lawas. Mupaway unak ko. Yan ako sa gawa sa gangaan sa akong tungaan. Suklan naman sila! Kaya suklan na sila! Suklan naman sila! May mga tinunan nga Kita nagtapos mo sa gawas. nagdaos na sila! Mga sukol ta! ¿Qué estás haciendo aquí? Estamos prestando al gobierno, señor. Gipangutana sa mga gwardiya sibil ang mga tinunan. ¡Vilbora la escuela! Estamos llevando a cabo una protesta. Nagprotesta ang mga tinunan. ¿Es usted un filibustero? No, nosotros somos filibusteros. Gignan sila sa mga gwardiya sibil nga pilbustiro. ¡Le arrestaremos! Usted no nos puede parar. Mibahad ang mga gwardiya sibil nga takpon ang mga tinunan. Ug dili sila mahunong sa protesta. ¡Arrestarlos! Ay, mira, prendió. Gidakop sa mga gwardiya sibil ang mga tinunan. ¡No te resistas! Gidakop sa mga gwardiya sibil ang mga tinunan. May tinunan gamidagan. ¡No se puede escapar! Daigo ko sa magpusil. Dagan sa mga tinunan din sa tunghaan ang nadlok sa pagdakop sa grupo sa mga tinunan. Nagsugod na ko na ang pag-alsa. Mauna ka kini ang giingon ni Senyorito Ibarra nga pag-alsa. Siya ka ang nagsugo sa mga grupo sa mga tinunan. Tiago. Murag doon siya gustong isulti. Tiago, kung ang imong isulti mahitungod sa imong manok nga si Buyukon, ayaw na kabalakan ni Buyukon, kay giatiman siya og maayo ni Sinang. Oh, buhi si Buyukon. Buhi si Buyukon. Milingo-lingo siya. Dili si Buyukon ang iyang buot ipasabot. Kinsa ka nang giingon mong buhi, Tiago?
Nakakita ka Isagani sa diyang gipangdakop ang mga tinunan? O Basilio, Unsay mo nahibawaan sa kagubot? nagprotesta sila sa gobyernong Espanya. Nangayo sila og reforma ni ining nasura. Apan giakusahan sila sa mga gwardya sibil nga mga pilibustero ug may plano sa pag-alsa. Sa... Doon na ba'y kalambigitan sa ilang gihimo si Senyorito Ibarra? Wa, Giunsa ni mo pagsiguro? wa niya naisguti diri kanamo ang mao nga protesta sa mga tinunan. Gawas pa, nasamdan si Senyorito Ibarra sa maong hitabo. Nasamdan siya? Kumusta si Senyorito Ibarra? Way ang iyang kabala kasi ang paglawas, Basilio. Nakahitan lang sa bala ang iyang usa ka bukton. Og dito si Senyorito Ibarra atol sa kagubot. Musamot nga katahapan siya nga dunay kalambigitan sa kagubot. Basilio, kita pa lang ang naipaw sa tinuod nga pagkatao ni Senyorito Ibarra. Wa pa niya hukasa ang iyang takuban sa pagkadon Simon. Og way ilapot si Senyorito Ibarra. Kakin sa mga grupo ang nagprotesta nga mga tinunan. Posibleng lahi nga grupo. Dili lang usa ka grupo ang may grabing kasilag sa mga katsila. Isagani, daw doon ikaw lugan ang imong pagpahiyom. Wa nag-inusara ang atong kausa, Basilio. Doon na pa'y laing grupo ang nagtingwa sa paglumpag sa Espanya. Mas maayo kini nga kay gayunan kaysa ingon nga paagi. Mahiusa ang kusog sa katawan, batok sa mga katsila. Isagani. Muna ka ng monasteryo. Di na naa si Maria Clara. Huwat ako, Maria Clara. Huwat ako. Kaya og magbalamposon ang revolusyon. At kung ablihan ang kumbinto, arong kuhaon ka. Laing paghihapon ang gipamati na ako sa kong lawas. Dili ka ni tungod kay tagsar akong magkagawas din sa monasteryo. Basin og nanginahanglan ang akong lawas nga magkahanggap og labas nga hangin. Manambo ko sa bintana. Lingaw na ko kadiyot ang akong mga mata sa pagsudong sa gawas sa monasteryo. Mingaw sa gawas. Oh, dunay usa ka tawo nga nagparug og nagsiki og tan-aw dinhi sa akong nahimutangan. Labong kayo ang iyang bungot. Mura siya og langyaw. Nganong naaman ka na siya magparugat pang sa monasteryo. Nagsiki paghapon siyang tan-aw nga ni. Tunay madre nga nanambo sa bintana. Di na ko maklaro ang iyang naong. May kusog ang kubas kong dukan. Dili ka si Maria Clara ka ng madre nga ako nakita. Maria Clara, kung ikaw magkara, paabot ako. Ikuhaon ti kagikan diha sa monasteryo.
Mula kini ang bahay nila ni Makaraig. O, doon ay mga kwartya sivil nga nag-atang sa tugkaran sa panimahay ni Makaraig. Ila kang gidakop si Makaraig. Jorge, estas, aquí. Oh, higala kami ni Makaraig. Yo soy amigo LD Makaraig. ¿Quién es este? Ako si Basilio, ang kauban ni Makaraig sa pagtungha. Nagtuon kog medisina. Hable español. Soy Basilio. Basilio. Sí, señor. Soy un estudiante de medicina. Iya kong itutukan. Espere aquí. Iya kong pawaton din eh. Ganong na may mga kwartya sibil sa panimay ni Makaraig. Uno nga na ka na, Tiago. Musamot kag kaluya kung pugso ni mong imong kaugalingon sa pagsulti. Oo, buhi si Buyugon. Hala, sige. Pahuway na. Oo, buhi ka. Dako kang buhi. Unsa, Tiago? Murag doon ako'y kamayang nasabtan sa imong istorya. Kinsay buhi, Tiago? Ibra? Ibra? May ibra nga akong nailhan. Ibara? Miyango-yango ka. Buhi si Senyorito Ibarra? Miyango-ango na intawan si Tiago. Iya pag nahinumduman si Senyorito Ibarra, nahinigog maka ni ato ni Maria Clara. Tiago, patay na si Senyorito Ibarra. Sige, pahuway na, Tiago. Tiago! Nahibong ko sa istorya ni Makaraig. Matod niya, nagkaanib ko no sa mukhaw sa ang mga kwartya sivil. Kung tinuod man, tinuod ang ingon ni Senyorito Ibarra na pinaagi sa iyang gisul nga salapi. Doon na mga kawani sa Espanya kami simpatya kaniya alang sa revolusyon. Gibati ko kabalaka sa sunod ka mahitap.
Luya ang akong panglawas. Maglisod ako og trabaho sa mga gibuhaton sa monasteryo. Ginoo, karon na pa ang panahon. Kung karon naman, akong pangayoon kini kanimo, Ginoo. Unsa ginang akong nahimutangan? Kalunaw sa mga tanom. Presko kaayo ang mga buhag. Kahumot sa hangin. Maria Clara! Crisostomo! Maria Clara! Crisostomo! Ibalik ka! Oh, Maria Clara. Ako ito maring akong saan mo. Gibalikan ko ikaw. Crisostomo! Maria Clara, kimingaw ko rin mo. Gamingaw sa kudin mo, Crisostomo! Maria Clara, Imo kong gikakos. asawa ko na ikaw, Maria Clara. Kiniag itong paraiso. Nagitagana ka nato sa Diyos. Crisostomo! Maria Clara, Crisostomo! malipayon ka ba sa itong paragkita pag-usapa? O Crisostomo! Kini ang pinakamalipayon adlaw sa akong kinabuhi. Ngani ang kakauban ako. Maria Clara. Ni anak ko sa lawak ni Sister Maria Clara. Nakatug di ay siya. Mapahiyo mon ang iyang nao nga natug. Sister, inom una palihog og tambal, sister. Nakatug siyag maayo. Sister, oras na sa pag-inom sa imong tambal. Unsa ni? Sister? Sister Maria Clara? Siya maginhawa? Patay na si Maria Clara. Sister. Oh, Jaco. Tuala si Basilio sa monasteryo. Mohang yun na punto siya nga muduaw ni mo si Maria Clara. Maulaki. Kaysa ba'y dili mingawon ni Maria Clara? Ako kani. Kung mahimo pa lang.
Gusto kong kanunay nga makita ng akong pag-umangkon. Naunsa ka man, Uy. Naghiskot ka naman sa buong patay. Higod pagsigig istorya ng patay, Tsako. Makadungag ka na sa imong sakit. Oo, moabot to ron si Maria Clara. Mula kini ang monasteryo nga, nag-alagad si Ate Maria Clara. Musway ko hangyo sa ilang superiora. Nga makaduaw kadyat si ate ni Papa Tiago. Unsa man untay among ikaalagad nimo, senyorito. Paselo a sister nga makadisturbo ko ninyo din sa monasteryo. Kung para sa kahimayaan sa Dios, andam kaming muhatag sa among serbisyo. Daghang kay salamat, sister. Magpakaawaw na pud ko ron nimo sa paghangyo. Unsa ka na, senyorito? Sister, luya na kaing among amahan nga si Papa Tiago. Kinsa nga Tiago? Si Kapitan Tiago de los Santos. Ang kabisa di barangay sa San Diego. Salamat nga nakaila ka sa kong amahan, sister. Nabaniog ang panghani Kapitan Tiago. Isip maayong kabisa sa San Diego. Usa siya ka ilustrado og dagko og hinapang sa simbahan. Daghang salamat nga wa pa ninyo malimti ang pagkamaayong tao ni Papa Tiago. Kay naunsa ganito si Kapitan Tiago? Lisod na kayang iyang panglawas. Dili na dutlan ang iyang lawas sa bisan unsang tambal nga idapat. Uy, kaluoy in town sa Kapitan. Og muhangyo ang ko pag-usab nimo, sister. Nga tugutan nimo si Ate Maria Clara nga makaduaw ni Papa. Dili ko gyud unta ikaw balibaran sa imong hangyo, senyorito. Sister? Nahila ka? Kasi kaganina lang buntag nga namatay si Maria Clara. Namatay siya sa sud sa iyang lawa. Kasi iyang namatiyan. Among namatikdan nga nagluya ang iyang panglawas. Posibleng doon na siya higit adala nga sakit nawa niya itugan ka na mo. Sister Maria Clara. Kaganina ra gyud nga nagsige og panawag ang imong amahan ni Maria Clara. Hain si Maria Clara. Tia Isabel. Basilio? Nga nawa ni mo ada si Maria Clara. Wa ba misukot ang ilang superiora sa monasteryo? Isugot man, tia.
Apanahain si Maria Clara. Nga wa siya? Ti Isabel. Patay na si Ate Maria Clara. Unsa? Kaganin na buntag. Nadiskubrihan nga wala'y kinabuhi si ate. Dili. Dili! Maria Clara! Senyora. Ngano si Maria Clara pa man ang namatay. Kadaganon ta sa angayang patyon. Nganong dili man sila. Maayo pa o kini na lang untang muchachang namatay. Maugyot nyo ra. Unta. Unsa nyo ra? Ay, ayaw taon senyora ay. Ato na lang dawaton ang nahitabo ni Ate Maria Clara, Tia Isabel. Ay, sa may mahitabo nyo rito ay. Ang mahibaw si Senyor Tiago. Napatay na ang senyorita. Sinang, Tia Isabel. Talandugo na ang panglawas ni Papa Tiago. Musamit ang iyang sakit kung may baho siya sa nahitabo ni ate. Na ako'y sugyot nga dili lang nato sultihan si Papa. Nga patay na si Ate Maria Clara. Onyar! Padong na nga ni senyorita Maria Clara. Nyar, ay nakot pagsigi o ginak, Nyar. Kay dagko ka na ba kayong lusok ng imong luha, Unsa, Nyar? Magadik-adik gihapon ka, Nyar. Nga nagkanguhaw ka naman gani. Ay lang nang apyan, Nyar, oy. Si Buyukon lang, Nyar. Tabak na tong sungo ni Buyukon. Sinang? Nyarito, naunsa man ni si Senyor Tiago, Nyarito, ay. Nangita man apyan. Mag-adik-adik pa man gihapon ni siya, oy. Unsa gipangita ni Tiago, muchacha? Yan. Pagtarong ha, muchacha? Nangita man ni siyang apyan nyo ra, ay. Tiago, ayaw na niya ng apyan. Magkadaot ka na sa imong lawas. Tagain ninyong apyan si Papa Tiago. Iho ba siya? Ngano gong? Kalipay ka na ni Papa ang apyan. Kung ihatag ta niya, kung unsi makalipay niya. Dili ko magkadaot man ng apyan. Lisod na kayo ang panglawas ni Papa. Ako na lang taon sa unahan. Kasi dili madugay. Mubiya na siya natin. Kaluoy ni Tiago. Samtang buhi pa si Papa. Atong ihatag niya ang bisan unsang butang nga makalipay niya. Sinang, hatagi si Papa Tiago og daghang apyan. Unsa? Tumani si Papa sa iyang gusto.
kay si Papa Tiago. Human makahitit o daghang apyan. Alang ora ko sa gawa sa bahay. Basilio, Senyorito Ibarra, niya ka? kumusta si Kapitan Tiago? Luya na kay si Papa Tiago. Panington siya bugnaw ini kadlawon. Maglisod ang istorya. Ug akong napanglangtawan nga dili na siya magdukay. Nasubusap ako sa kahimtang karon ni Kapitan Tiago, Basilio. Ang hilo sa kagaw mi kuyanap na sa tibuok ning lawas. Mahimo nga bisag sa kurasa. Madisgrasya ang iyang kinabuhi. Ang kahimtang ni Kapitan Tiago nga masakiton. Sama sa kahimtang karon sa Pilipinas. Bisan unsa na lang nga dautan ang iyang madamguhan. Ug pation siya grabing kalisang. Nahisama siya sa gobyerno. Ang pagpangumustar ba ni Papa Tiago ang imong toyo? Ani ako. Aron ingnon ka. Gawa kay pagpasakit sa kugalingon mong nasod. Dili ka na tinuod. Gimahal kong akong nasod. Kung nagmahal ka sa mong nasod, pues kuyog na ko karong gabi na. Nganong ka na ang imong awhag nako? Tuod kay karon ng alas 10 sa gabi, duslitan ang El Filibusterismo. Sa usa ko kapagmando, mubuto ang pag-alsa. Andam na ang tanang mga armas para sa gubat. Nagkaposisyon na daan ang akong mga koneksyon sa gobyerno. Mahimo nga og mga adlaw, wa na ang pagtungha. Mahimong wa na usab ang gobyerno. Ug ang makita, mao ang pagpatay ug pagbanaw sa daghang dugo. Senyorito Ibarra, Kung magmalampuso ng among pag-alsa, tanan nga nagdumili sa pagtabang sa revolusyon, among isipon nga kaaway. Karon, mamili ka, Basilio. Amo ka manghigala o among kaaway? senyorito. Pagpili, Basilio. Ang imong kaugmaon o ang imong kamatayon? Ayaw pagduha-duha, Basilio. Kaya ako karon ang nagkulit sa gobyerno. Igo na ba ang kusog sa pag-alsa? Ado na ni saktong kusog. Gitapok na ko ang managlahing kusog sa pag-alsa. Naa na to ang daghang mga kawani sa Espanya nga nahaylo sa gihatag kong salapi. Anaa ang mga dinawdaog nga dako ug kasuko sa Espanya. Ug apil sa kong kauban, mao si Talis. Ang amahan ni Juliana? O Basilio, ang iyang grupo nga gabilan nakig-alyansa sa kong grupo alang sa himuong panimahos. Basilio, may hinungdanon ang matagutlo. Unsay imong hukom sa kong tanyag, Basilio? Nagpaabot ko si mong tubag, Basilio. Kung mukuyog ko ninyo, unsay akong baton. Sa'yo na. Samtang adunay panaggira sa akong mga tao patok sa mga katsila, ikaw ang mangu sa usa ka grupo aron pugson sa pag-abli ang gangaan sa Santa Clara. Kuhaa dito ang usa ka tao nga gimahal ko kayo. Ug nahibaw ko nakaila kaniya. Siya si Maria Clara, ang akong hinikugma. Ilayas mo si Maria Clara ug dad-ad rin ako. Ang mungha nga si Maria Clara? O Basilio. Tungod di Maria Clara, hinungdan sa akong pagpakabuhi ni kalibutan.
Akong paulbohon ang El Filibusterismo. Kay kinilang nga akong gituhuan na mo'y makaablis sa ganghaan sa mga kumbento. Ug ikaw ang mukuha kang Maria Clara. Ako siya kibalikan. Aron ipadayon ang among duha ka gugma. Nahadlok ka ba? Imposible nga makuha ko pa si Ate Maria Clara. Dili imposible, Basilio. Imposible og dili na nimo makauban pa pag-usab ang imong hinigugma. Talawan ka! Dili ko talawan! Huwag dili ka talawan! Ilayas si Maria Clara gikan sa monasteryo. Dili na ka na mahimo pa. O ganong dili man. Tungod kay Unsa? patay na siya. Dili. Huwag ka nang sulti sa tiwala. Patay na si Ate Maria Clara. Dili na tinuod! Namaka ka lang kay talawan ka. Huwag ko mamaka! Namaka ka! Kaganina buntag, nadiskubrihan ang patay niyang lawas sud sa iyang lawak sa monasteryo. Kung dili ka kapugong sa imong katalo, palihog lang. Ayaw pagbutang-butang og istorya. Karong gabi, ako ang mangunahi og layas ni Maria Clara gikan sa monasteryo. Ug masabot na ka. Palikon ta ka. Aron patyon tungod sa imong pagpabagak. Kaganina buntag, miadto ko sa monasteryo. Ug misugat na ko ang balita nga patay na si Maria Clara. Ug aron ka mutuo, Kung sa karigikot mo si mong bulsa. suwat gini ni Padre Salvi. Gigipahatod ni Padre Irene de Rinamo. Mahimo nimo basahon, kay hayag ang buwan. Senyorito, pasaylo ang gitug-anan ko ikaw sa tinuod sa nahitabo ni Ate Maria Clara, senyorito. Matay si Maria Clara. Huwag na ko nahibamat pag-usap ng buhay. Kanugingan man aning kabangis ang kapalaran sa mong hukma. Patay na si Maria Clara. Patay na si Maria Clara. Maria Clara. Kalawa ka man kapaabot sa kong pagpaling. Maria Clara. Paabotan ko sa laing kalibutan. Mahal ko. Paabotan. Pansadi pa kumubiya din sa kalibutan sa mga buhay. Kinahanglan unang akong ipanimaos ang daotang kapalaran nga nahitabo sa atong gugma. Enrico, nagpaabot naman sa imong bando.
Andam na ang taranta mga tao sa pag-alsa karong gabi. Dili madayon ang pag-alsa karong gabi. Apa nakaandam na ang tanan, senyorito? Sayang kining panahon na. Tumana nga, komando! Senyorito. Malayaw mo na ako! Biyahin ko ninyo! Senyorito! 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 Biyahin ko ninyo! Ipatawag ko lang niya kamu pag-usap. Huwag pa mo magkasabot! Biyahin ko! Biyahin ko ninyo! Biyahin ko! Nabatyagan na nako karon ang plano sa pag-alsa sa mga Indio. Kinahanglan nga sa sayo pa. Masanta na silang daan sa gobyerno. Mulihok ta karon dayon aron mapakgang ang plano sa pag-alsa. Dakpan ninyo ang tanan nga mga gikatahapang pilibostero. Sí, señor. Ayaw ka mo kahadlok sa pagbuhay sa inyong kinabuhi alang sa inang nasod. Timanin ninyo nga sa atong pakigbisog sa kagawasan, dili lang kini alang sa atong kaugmaon. Apan ang kagawasan nga atong angkunon, ang atong kabilin ngadto sa atong mga anak, ug sa umaabot nga henerasyon. Buhatan ninyo ang tanan natong nasabutan. Uy, sige! Mga Gwardiya Sibil! Nakita ang ilang tuyo! Ayaw ko mo pagpakita o kahadlok nila! Manawag sila silang kabayo! ¿Cómo estás? Mayara, senyor! Nanaog sa siyasi ang kabayo. ¿Dónde es esa gare? Kinsa nga isagani ang imong gipangita, senyor? El estudiante de Derecho. Nagtungha ko pagka-abogado. ¿Cuál es tu nombre? Ako si Isagani Villamor. Él es ese tipo. ¡Arrestarlo! Iyo kong dakpon! Ayaw kong pugso sa pagkuyog ninyo! Dili ko magkuyog ninyo! Sa balaod sa Espanya! Dili mahimong dakpon ang tao ng waysa! Usted cumple con los estudiantes. Dili sa ang pagpakistorya sa kauban kong mga tinunan! Dili kini krimen sa mata sa balaod! Ang tao! Dili makahimo og krimen kung way balaod nga nagsilot sa iyang gimo! Sa pinulungan natin! Nolong krimen! Nola puwena sinilihe! Way krimen kung way balaod nga nagsilot ni ini! Usted conocélale. Oh! Naibaw ko sa balaod! Og dili ko ninyo mahimong dakpon! Kay wa ko'y krimen nga nahimo! Somos la ley. Dili mahimo nga kamo ang balaod! Podemos ser la ley. Kung inyo ang kunon nga kamo ang balaod, inyong gisupak ang balaod sa Espanya! ¡Arresto a todos! Ayaw ninyo na pa nga ako mga kauban tinunan! Wa sila sa! ¡Seguir mi pedido! Kalapasan ka na sa balaod! ¡Esta es la ley!
Kagahi ba ni bug-o mo, Chacha? Dili ko mukaon. Dili ko mukaon hangtod nga mabuhi si Maria Clara. Ayaw ko makita ni mapagkaon! Di na ko gusto magkakitag pagkaon. Tagay ko ni dagang bino. Dili pagkaon na magkatambal sa kong kagool. Bino nga kung gusto. Dalihan nga kung sugo! Tinood gid ang giingon sa imong muchacha nga nagkasakit ka. Okay, labot ko kinaboy. Ayaw ko hilabti. Nagaw na. Kaya gusto ko mag-inusara. Nagpakabanaan ko sa imong kahimtang senyorito. Huwag kayo labot ako! Dili ta kaliwat aron magpagkabana ka. Kung mag-iningon ka ini, Permi, walay katumanan pa ang maayo mong damgo sa nasod. Basilio, Nagsabot ko sa kasakit nga imong karong gipati. Imo karong natagamtaman. Tungod sa pagkawa ni Ate Maria Clara. Apan kinahanglan nga magpakaligong kaapusab. Tungod ko alang sa imong nasod. Basilio. Maglisod og dawat si Senyorito Ibarra sa pagkamatay ni Ate Maria Clara. Hinaot na maminaw siya sa kong tambag. Oh, ubay-ubay naman di ang mga pasyente nga nagpaabot na ako sa gawas diri sa akong klinika. Mga blin ako aron matanaw ang panglawas sa akong mga pasyente. Adios patria adorada, región del sol querida. Naibong siguro ang uban ninyo kung nganong makapanambal man si Basilio nga wa man siya lisensya sa pagkadoktor ug wa pa siya makahuman sa pagkadoktor. Kining pagpanambal ni Basilio susama kini og kasinatian ni Rizal sa tinuod niyang kinabuhi. Si Rizal wa nakahuman sa pagkadoktor tungod kay wa niya nasumiter ang iyang thesis sa doctorate in medicine. Apan gitugtan siya nga makapanambal kay duna siya licentiate in medicine. Sa panahon gud sa makatsila, kay di pa kayo daghan ang doktor sa Pilipinas, bisan ug wa pa makahuman sa medisina, mahimo nang manambal basta mahatagan lang og lisensya. Ug ang naandan nga bisan og licentiate in medicine pa lang ang nakuha, tungod kay nanambal tagon ang nihimo niini og doktor. Sa teknikal nga pagkasubay, si Rizal dili gyud doktor kay wa man siya hingpit nga nakahuman sa doctorate in medicine. Apan kinatugtan man siyang nanambal tungod sa iyang nakuha nga licentiate in medicine. Gitawag siya sa iyang mga pasyente og doktor. Mao na karon bisan og dili siya tinuod nga doktor, gitawag siya og Dr. Jose Rizal. Atong balikan ang sugilanon. Dr. Basilio! Ang mag-una ninyo, maoy unahon ako sa pag-atiman. Linya lang mo palihog. Kay dili na ako sirada ng akong klinika hangtod nga mahuman mog atiman. Mag-gwardiya sivil. Buenas tardes, Dr. Basilio. Buenas tardes. Unsay ako ikalagad ninyo? Ay, estamos aquí para arrestarte. Di amo aron dakpon ko? Unsay akong sa? Usted es un filibustero. Dili ko pilibustero. Explique que al Kapitan General. Di na kinahanglan nga adto pa ko manalipod sa akong kagalingon sa Kapitan General. Dili ko pilibustero. Lo sentimos, Dr. Basilio. ¡Vos queda! Sí, señor! Ayaw ko niyo hilabti. Ayaw hilabti nga ako mga butang.
Buscamos pruebas! Wa mo yung akuhang ebidensya din sa akong klinika. Dili ko pilibustero! Arrestarlo! Asa ko ninyo, dada? Ayaw nagdagdag pa! Oh. Walay sala ang ako mga pasyente. Ayaw silang tiunin sa imong pusil. Sige, mukuyog ko ninyo. Ayaw ninyo prisuha! Ano ba yun? Ayaw! Ubay-ubay sa mga batanong NGO ang nadakpan sa akong mga tao. Init pa kayo og dugo ang mga batanon. Nagtuo sila nga sa iyon ra ang paghimo og maayong kausaban dinhi sa nasod. Juliana, Taitalis? Tay, nganong kalit kami buto din sa balay. Og daw doon nagkikabalakas imong palagway. balitaan ti ka, Juliana, sa gihimo sa mga katsila karon. Unsa ka na, Taitalis? Gidakop sa mga gwardya sibil ang mga batanon nga ilang gidudahan nga kaadib sa plano sa pag-alsa. Ug apil sa gidakop mao ang imong hinugma nga mao si Basilio. Tay, Ilang gidakop si Basilio ug posibleng tuan nila karon dad-a sa kwartel. tay. Apil di ay si Basilio sa grupo sa mga pilibustero. Wa siya labot sa plano sa pag-alsa, anak. Apan nga nung ilamang gidakop si Basilio. Posibleng ilalang nasaypan si Basilio tungo kay daghan sila mga higala nga mga batanon nga dayag nga nangayo og reforma sa Espanya. Tay, gusto kong mobisita ni Basilio. Apan anak, Tay, ayaw kabalaka. Gusto lang kong masayod sa kahimtag karon ni Basilio. Isa gani. Ilat ang gipriso dinhi sa usa ka bilangguan sa kwartel. ilalang gipunan ang akong kasuko sa mga katsila. Kung makagawas ko din ipatagamtam na ko nila ang pinagsakit kong panimahos. Unsa man kay ilang buhaton nato? Unsa pa? Ilatang butang-butangan og sama sa ilang gihimo sa mga inosenteng tao. Makagawas pa ka ta dinhing buhi. Unsa ka ba, Basilio? Nahadlo ka ba? Dili sa ingon nga nahadlo ko. Apan ako ko. Kawa ko'y lapot sa plano sa pag-alsa. Naibaw ka ng daan sa gani sa akong baruganan. Supak ko sa duguon nga revolusyon. O karon, ha? O karon nga ikaw na ang naigan sa inostisya sa mga katsila. Supak ka paghihapon sa revolusyon. Isang gani. Mauna ni ang kwartel. Naabagahan nila tiniprisuha si Basilio. Musuway ko upang utana sa mga kwartya sivil. Senyor, mangutana unta ko. Ay, pastihan. Lumayo pa Kapitan Tiago, no?
Nagkidako po si Dr. Basilio. Uy, si Kapitan Tiago man di ay nagkanambo sa bintana. Nagdugog ka mong istorya, Kapitan. Ang Kapitan, ang mag-istoryahan, Kapitan, ang pagdakop ni Dr. Basilio. Kabuutan taon sa imong anak. Uy, Kapitan, nagidakop man sa mga gwardiya sige. Oh, pero dili mo to, anak, Kapitan. Ade, bagi ko Salbahis naman ang mga kansila. Wala bang hataon kulata si Dr. Basilio. Ayog yun, pero si Pagka, igarote si Dr. Basilio. Magpuin taon. Kalma lang. Hala, huy, laon sa mga kapitan. Basilio. Juliana, nga lumianhi ka sa kwartel. Pagkahibaw na ako sa naitabo ni mo. Nianhi dayon ko aron makakita ko sa imong kahimtang. Dili tinuod ang ilang akusasyon ako. Wa sa kong hunahuna ang pag-alsa batok sa gobyerno. Mituo ko ni mo. Og mangita ko paagi nga makakawas ka dinhi. Daghan kay salamat, Juliana. Mahal kita ko na imo. Imahal ko ikaw, Basilio. Kung makagawas ko gikan din magpakasal tayong ta. Oh, Basilio. Gipaabot ko ka ng hikayuda nga moabot sa akong kinabuhi. Sige lang, Juliana. Kay bisan og ni ako karon sa prisuhan, makikpisok kong mabuhi tungod ka lang sa atong gugma. Es la hora! Gipahunong na ko sa mga gwardiya civil. Juliana, bakop na kong hugot sa imo mga kamot. ¡Caramba! ¡Eso es suficiente! Basilio. Kinahanglan nga makakita og paagi. Pamaagi nga makagawas si Basilio. Husto ang Kapitan General. Akong nahibawan nga maayong tao ang Kapitan General. Senyor, anaa ba ang Kapitan General? Ikaw di ay ang hinigugma sa usa sa mga dinakpan. O, kamahalan. Kinsay imong pangalan? Juliana. Ang bansagon? De Dios. Ngano kamahalan? Nganong medyo nakuratan ka sa pagkadungog nimo sa akong bansagon? Wala. Medyo nakadungog na ko sa maunga bansagon. Taga-diin ka ba? Tagasapang ko, kamahalan. Kinsay ngalan sa imong amahan? Nagduda ko sa iyong pangutana. Kinsay pangalan sa imong amahan? Patay na ang akong amahan, kamahalan.
Kinsay iyang ngalan? Dili na ko siya tuganan sa ngalan ni Tatay Talis. Kinsay ngalan sa amahan mo? Apolinario. Murag na makak na ako kinibabayhan na. Mabasa ko sa iyang mga mata. Kinsa to'y ngalan sa imong hinikugma? Basilio Kamahalan. Basilio de los Santos. Ang hapit na mahuman sa pagka-doktor. Oo, Kamahalan. O unsay imong tuyo para niya? Kamahalan. Walay sala si Basilio. Wala siya'y plano sa pag-alsa. Kanang butang nga, Juliana, nang inahanglan pa og dugang investigasyon sa ako mga tao. Kung mohangyo ka nga pagawason si Basilio, dili ko pa ka na ikatugot ni mo karon. Kamahalan. Nakalakaw na siya. Nagduda ko atong babayhan. Kamo! Malan. Panidi ninyo katong babayhan na nga nakikatubang nako. Nagduda ko nga siya ang anak sa dugay ng pinangita sa balaod nga si Talis de Dios. Wala masugod ang Kapitan General sa kumangyo. Dili ko makatugod nga magkarote si Basilio. Sakto ka ni ang naasa kong huna-huna. Muduol ka ako? O dili? Mubalik ka ako og duol ni Padre Camora. Gidakop sa mga Guardia Sibil sila si Basilio Isagani. Gamiton ako ng akong koneksyon sa Kapitan General. Magkikita ko sa Kapitan General aron buhian ang mga batanon nga ilang gidakop. Akong isulob pag-usab ang akong takuban sa pagkadon Simon. May anhis akong opisina si Don Simon. Naa kasi ihangyo na ako. Pasudla si Don Simon. Mayo pas Basilio. Kay giduaw pa siya sa iyong nigugma din espresuhan. Apan ako. Nalimot na ka na ako sa hingpit si Polita. Polita. Sueltelos! May mando siya nga pabuhian namin. Isagani. Basilio, makagawas na tagikan din eh. Solo na, estake! Dunay usang ibilin sa prisuan? Isagani Villamor! Basilio, gitawag na akong pangan. Senyor! Saler, ahora es libre. Basilio, makagawas ako. Muna na ko nimo gawas ha?
Makaraig! Kinsa maka ang usa nga ilang ipili din sa prisuhan. Dixon! Kami na lang duha si Sandoval ang nabilin din sa prisuhan. Kinsa maka namong duha ang ibilin din. Sandoval! Senyor! Oh. Ako na lang usa ang nabilin din sa prisuhan. Tirar! Ako ang ilang gibilin din sa silda. Basilio de los Santos! Senyor! Eso es una orden del Kapitan General. Unsa? Kana ang mando sa Kapitan General? Senyor, pagawas ako din Wa ko'y sa, senyor! Ayaw ko niyo prisuha! Wa ko'y sa! Wa ko'y sa! Oh, si senyorito Ibarra? Basilio, Niya ka, senyorito. akong gihangyo ang Kapitan General nga pagawason mo. Misugot siya. Apan iya kaunang kipabilin. Wa ko'y sa, senyorito. Ganong ilam akong gigon ani. Una kong nahibaw siyang pagka-inosente, Basilio. Apan ganong ako ramang usang gipabilin sa Kapitan General. Ambot ha. Wa ko mahibaw sa nahuna sa Kapitan General dihan nimo. Sa manig nahitabo na ako. Nganong niya ka sa simbahan? Babaeng taga-bukid. Padre Camora, Nahuman ako og budlay nimo, Juliana. Nang harana pa ko. Hapit pa ko mapake og iro. Gihimo pa ko nimong muchacho. Unya nakulatahan pa. Ay naku budlaya. wala ko ikaw sugua, Padre Camora, nga mautong imong buhaton. Kung wa pa ko iamong atong binsayb, dili ko to himuon. Kun mao, ang imong higalang ang basula, ayaw ko. Ayaw ko tuloy kay pari ko! Padre Camora. Unsa man? Magpakiluoy kong balik ni mo, Padre Camora. Magpakiluoy ka na kog balik? Padre Camora, maluoy ka. Maluoy ka pagawas sa si Basilio. Kinsa ng Basilio? Siya ang akong hinikugma. Pilibustiro di ay ang imong hinigugma. Dili siya pilibustero. Napasanginlan lang siya, Padre Camora. Gikapoy na ko, Juliana. Padre Camora, pangyo ko ni mo maluoy ka. Nagpakiluoy ka na ko? Maluoy ka na ko, Padre Camora. O maluoy ko nimo. Naibaw ka na sa imong bayad. Andam kong mutuman sa imong ipabayad na ako, Padre Camora. O dili na ko gusto og utang, ha? Sige. Tabangan di ka nga makagawa si Basilio. Apan, kinahanglan nga itugyan mo na kanako ang imong pagkababay. Karon dayon, akong pagawason si Basilio. Ugmang adlaw,
mubalik ka din sa simbahan aron bayran ang imong utang. Nagkasinabot ba kita? Oo. Toa na si Juliana. Miyangyo siya nako nga pagawason ang iyang hinigugma. Wa siya may baw nga wa ko'y mahimo sa pagpagawas sa iyang hinigugma. Ang Kapitan General lang ang makahukom ni Basilio. Ug mga lawa, mulupad na sab kauban sa panganod si Padre Camora. Pasaylo ako, Basilio. Pasaylo ako nga ako kining himuon. Dili ko gusto nga igaruti kas makat sila. Og mga adlaw, itugyan ko ang akong pagkababay kang Padre Camora. Bugti sa imong kagawasan. Hosted habla con el Kapitan General. Makiksulti na ko ang Kapitan General? Ilatang gipatilaw og prisuan. Apan ang prisuan, wa nakapabugnaw sa atong pakigbisog. Panganda mo! Kay mubuto na ang il filibusterismo! Kita mga batanon, ang mukaway-kaway sa bandiras Pilipinas, nga giguhay-guhay sa mga katsila! Lumpago ng Espanya! Viva Pilipinas! Patay na si Kapitan Tiago. Doon ay mga nagkakita nga kalit siyang nawag tangan o gumoy. Siya na nebaw nga ginakop si Basilio. Iyang gikaguulog maayo ang daw tagidagatan siya ang sinakop. Kapitan Tiago. Oh, miabot na ang mga musikero. Ug posibleng muhad silang tukar sa patayng lawas ni Kapitan Tiago. Kapitan. Adios, Kapitan Tiago. Adios. Makagawas na kugikan silang giprisuhan ako. Kailad ang daan ang Kapitan General o si Papa Tiago. Daghang salamat, senyor. Senyorito. Mauday nga ako rang usa ang iyang gipabilin sa prisuhan. Kay gusto pa siya makiksulti. Nako, may itong di Papa.
Masakit to na yung taos, Papa. Mangita kong barko nga kasakyan. Madto kong una sa San Diego. Basi nakibaw na si Papa sa nahitabo na ako. Dili maayo nga bation niya ang kahingawa. Og akong atuon si Juliana. Ako na tumanon ang akong saad niya nga magminyo mi. Juliana. Akong tambuon din sa may kampanaryo ang pag-abot ni Juliana. Ako na to siyang kiingnan nga igabot niya mo diretso sa akong lawak. Kamura, makaengkwentro na sa bron ang imong kabayo. Ako lang sa sunod. Juliana, ayaw ka ba lang ka? Uy, doon na siya'y kuyog nga tiguang babay. Magdali ko naog sa kampanaryo ug ako siyang panid-an kung mulahos ba sa akong lawak. Juliana, ayaw og sodi ha. Ayaw ka ba lang ka? Nahibaw ko sa akong buhaton. Ni anak ko sa tungod sa simbahan. Naana si Juliana sa ganghaan sa simbahan. Ako lang siyang panid-an din sa akong gitaguan. Juliana. Juliana. Nagsugod ang tukar ang mga musikero na pahinugot sa patayng lawas ni Kapitan Tiago. Bidugok ang daghang mga bisita. Gikan sila kinaiyang mga lugar. Sagad nila mga ilustrado. Utsam kay bation ni Basilio kung mahibaw siya nga patay na ang iyang amahan. Padayon pag naglawig kining barko. Idigdong ko ini. Musakay pag og tren paingon sa San Diego. Medyo malangilangay pa ang akong pag-abot. Idikaw man akong himamat nila ni Papa Tiago o Tia Isabel. Madto dayon ko sa sapang. Aron pangayoon na ang kamot ni Juliana. Gihigog mako ikaw, Juliana. Ug ikaw ang babaeng akong damko nga ikauban sa tibuok kong kinabuhi. Atong sawan ang kalipay sa usa ka malipayong pamilya, kauban ang atong mga anak. Basilio. Juliana, mahal ko.
Naibaw ko nga nagpaniid lang nako si Padre Camura. Ana, nagasood na sa simbahan si Juliana. Juliana. Uy, wa mulahos si Juliana sa akong lawak. Dito siya saka sa danan paingon sa kampanaryo. Ni anak ko sa may kampanaryo. Basilio. Juliana, dili ko gustong tunay ka kompetensya sa imong gugma. Ako ka lang, Juliana. Oh, Basilio. Imo lang ko. Og walay laing makapanag-iyan ako, Basilio. Ikaw lang. Juliana. Basilio. Gihigugma ko ikaw. Ako paunon sa kong kamatayon ang imong kugma. Unsa himo ni Juliana diha sa may kampanaryo? Ayaw! Juliana! Juliana! Diyos mío! Naghigog si Juliana! Juliana! Nganong nagpakamatay ka man? Nganong miambak ka magikas kampanaryo? Juliana! Wato siya huna-huna! Wato! Nasaba ang mga tao sa pag-ikog ni Juliana. Dili ko magpakita nila. Maglikay ko nga ilang dudahan nga hinungdan sa pag-ikog sa babaeng taga-bukid. Dodo na gikakuptan ang mga tao. Unsa man ka ng ilang kitapukan. Doon sa tugkaran sa simbahan. Magsusi ko. Pagi ako ninyo. Pagi ako. Oh. Kanang babaeng nabuyot. Juliana! Juliana! Unsa na hitabo ni mo, anak? Unsa? Nagikugag ako, anak! Juliana! Naunsa ka ba, anak ko? Pero mo magkilingi mo! Juliana! Apa si Juliana? Kasi hindi mga tao mahipo sa patay niya lawas. Sa patay ng lawas si mong anak. Sige na. Dali na. Dahil ka doon naman. Pagka sibil. Dali na.
Human ang kong gihimog na lampara. Lampara, igalanti tanaw. Kining lampara. Kining lampara ang usa sa mga dakong hinagiban alang sa el filibusterismo. Dalangay mag-abot si Julian. Gandi ng buntag sa manto siyang nilakaw. Nganong nalangay mangkahasiya. Mga gwardiya sibil. Carla! Ang el suelo! Unsa ka nang ilang gidiskarga gikan sa kabayo? Tao ka na. Hijala! Señor! ¡Vámonos! Unsa ka nang magkaliko ka na o gikarinis bay. Akong susihon kung unsa ka nang gibilin sa mga gwardiya sibil. Di na ko sa mong bahay sa San Diego. Ganun daw dunay mingaw nga tukar sa panda nga ako natungog. Paspasan akong paglakaw. Si Julian na kining gihatod sa mga gwardiya sibil. Juliana, Inday. Juliana. Inday. Patay na si Juliana. Dunay mga pangos ug mga bunog sa iyang lawas. Rihanna! Mga tao din sa bahay. Sa may natabo din o ganong ingon araw na tukar ang akong nadungugikan sa mga musikero. Basil. Tia Isabel? Ang sa natabo din sa bahay? Ganong daghang mga tao din Ganong ingon ini ang musika nga gitugtog sa mga musikero. Iho, Basilio. Kung siya naitabo din Tia Isabel? Si Papa mo, Tiago. Kanaon siya si Papa Tiago? Patay na siya. Si Papa. Naingawa ka sa Tiago sa dahang nahibawan nga gidakop ka sa mga kwartya si Phil.
Nilitiaw ang iyang kabalaka. Kalit lang siyang naglisod o ginhawa. O ginahinay nga nawagtangan ng panibuot. Papati ako. Pa! Pa! Dili mahimo nga magdugay ko din sa tiyani. Ubay-ubay ng mga tao ang nasuko na ko. Ang pinakabago, mao ang paghikob ni Juliana. Basin og anhiyon ko atong talis ganhi sa simbahan. Og Sakristan! Panghipo sa tanan akong mga gamit! Kay musibata din hindapita! Asa papaingon, Padre Camura. Atong biyaan kinang lugar ha, Binsaib. Gubot kayo. Daghang mga tulisan. Daghang mga tulisan o nahadlo ka nga panimaslan sa imo mga nasadaan? Parehas na. Ato tas pantalan aron na mangitaw kasakyan nga barko paingon sa Manila. Hangyoon akong arsobispo nga adto na sa Manila magpadestino. O di ay, namatay si Juliana. Naghikog. Niyambak ikas kampanaryo. Usaw to nimo. Ha? Uy, ayaw ko pangutan ani anak, Binsaib. Wa ko'y labot sa iyang kamatayon. Ulo! Oh, may mga armadong tao. Mag-ilog kang parang tatandiya. Ilatang kitiunan og pusil. Kalma lang. Mga senyor, unsay amo ikalagad kaninyo? Yata-gataran ninyo mga alahas o mga salapi. Mga tulisan din ni mga tawanan. Unsa? Mga tulisan? Kalma lang. Ina! Yata-gataran ninyo mga alahas o salapi. Dili mo gusto nga ikargas tartanilya nga wala kinabuhin. Dili na ko ihatag ang akong mga alahas. Kinirang mga salapi. Mana na to silang ipangayo. Upatay pari ni mga tawanan. Daliya ka mo gipangayo! Senyor. Ang daming muhatag sa inyong gipangayo. Di ara. Diyang tanan ako mga salapi. Nawata, senyor. Oo, kini niya. Mauni ang ako mga alahas. Ay, ugaw ba? Ano ba na siya mihatag? Tumana, ilang mando. Ano? Ni ang tanan kong mga salapi. Ang mga alahas niara. Hatag na ba ninyo? Antara ninyo mga salapi o galahas? Si senyor. Nahatag na mo ninyo ang tanan namong salapi o alahas. Okay. Kapadayo na mo sa inyong biyahe. Salamat, senyor. Kusero. Larga na yun. Yun na ba? Ang kura sa dyan ay katungo sa kasagay! Iya kong nailan. Nagauban! Ako gusto na pare! May nagusaan ka na ito mga pariya! Kusero, paspase ang pagpanagan. Puno! Puno! Hindi na ito pagkakang mga pariya! Ilatang pusil. Paspase, Kusero, ang pagpanagan sa imong tartanilya.
Ayaw pagkunong ko, Zero! Totoo na! Ipara ka na taong pusil! Bastil! Huwag akong lawas ang may gawa ng nagpungasi nga bala! Sayro na, Padre Camura. Aron kita maigo. Hindi maigo pa imong lawas ba sa pagpamusil. Unsaon man, Ben Sahib? Itaming na sa balay mong agtang. Unsa? Tia Isabel. Iho Basilio. Wala tayo mahimo pa. Kawa sa pag-ampo sa Diyos alas kaluwasan sa kalag ni Papa Tiago. Iho. Daghang kay mga ilustradong biduaw sa patay niyang lawas. Bisan nagsukaro lang imong amahan sa buhit pa. Apan maayo siyang tao. Og daghang mga hikala nga ilustrado. Tuod etya. Mubiyaon ako kadiyot. Dili ko magdugay. Mabalik na ko karong adlaw. Asa ka, iho? Muadto ko sa sapang. Dalikyaton ako og bisitang akong hinigog mga si Juliana. Balik Padre Camura! Ayaw pagtala! Talis! Talis, igo na ka na. Igo na ka na. Nakalayo ng isakyang tartarilya ni Padre Camura. Di na nato sila maapsan pa. Tugod ni Padre Camura nga namatay si Juliana. Giyon sa nung pagsiguro katong pariya mo hinungdan sa paghikog sa mong anak. Usa ka tiguang babae ang nanabi sa among mga silingan sa sapang. Nga si Padre Camura ang hinungdan sa paghikog ni Juliana. Unsa may gihimo sa pari? Mo ka na hibuan ang ugdugang pagkasusi. Kana ang usa ka takong problema sa atong panahon karon. Sakto ang giingon ni Kristo nga may lubo nga magtakuban sa sapot sa karnero. Ako na lang nakitaan nga may mga gwardiya sibil ang naghatod sa patang lawas ni Juliana de. Nag-ikog kuno nga akong apo. May ang bakunog ikan sa kampanaryo sa simbahan. Ganong naghikog ba si Juliana? Ha? Unsa may mo nahibawaan nga naghikog siya? Ganong nagpakamatay man siya? Unsa? Juliana, huwag magdaho mga makahimo ka niini nga may tabo ni Nimo. Lola, mahimo bang mag-istorya tangan kita rang duha? ayaw ko disturbo ha. Nagbangutan ko sa pagkamatay sa kong hinigugma. Senyorito, istoryahan ko ikaw sa tanang nahitabo. Sawa pa namatay ang imong hinigugma. Oh. Masaylo sa dilimayong namatikdan sa kong kinaiya sa nangaging mga adlaw. Nagkalitan ko sa kasakit. Umanan ko na hibaw
nga patay na nga akong gibalikan din sa Pilipinas nga si Maria Clara. Apat bisan ugwa na si Maria Clara, madayon ang pag-alsa. Andam na ba kamo alang sa el filibusteres mo? Kun mo, di ta maglangay og taas nga panahon. Wa madayon ang unang tong planos pag-alsa. Tungod kay mao katong gabi una nga dawad-an kong kadasig sa pagpakigbisog human nahibaw sa kamatayon ni Maria Clara. Kini ato karon nga sunod nga plano. Wa na'y magkapugong nini. Madayon na gini, senyorito. Madayon na gini. Madayon na gini. Ayaw ninyo huna-huna ang kapakyasan sa pakigbisog sa kagawasan. Nagatigom nag-igong kusog ang atong kausa. Sa di patamo atake, atong mahibaw-an daan ang atong tagsa-tagsa kapapil. Matanglawin, Senyorito Ibarra, igkabatit nimo sa unang pag-ulbo. Dunganin sa imong grupo ang pag-atake sa nagkadaiyang buhatan sa mga katsila. Pulpoga, hangtod nga maabog ang mga nagbuntaog nga edipisyo sa Espanya. matuman, senyorito. Talis, Senyorito. igkamatikot sa mga katsila sa pag-alsa. Manggawas sila silang tagsa-tagsa kalungga. Ikaw ang mango sa imong mga tao sa pagbanhig sa mga gwardya sibil. Iposisyon daan ang imong grupo sa mga lugar nga sagad daganan sa mga gwardya sibil. Matuman, senyorito. Senyorito, kano sa ito himuon ang pag-alsa? Atong iatol sa panahon nga dunay dakong okasyon. Atong iatol ang pag-atake nga lapoy ang panglawas sa mga katsila. Gumikan sa kipangandamang okasyon. Kano sa kaha, senyorito? Ang el filibusterismo. Atong himuon igkagabi atol sa dakong piyesta sa San Diego. Dr. Basilio, mitugan ka na ko si Juliana. Nga dili siya makatugot nga igaruti ka sa mga katsila. Nangita siya og paagi nga makagawas kagikan sa prisyuhan. Iya gihangyo og una ang Kapitan General. Apan may balibad kini sa hangyo sa imong hinigugma. Ang katapusan iyang gituol, mao si Padre Camora. Ang kura sa tiani? Oh, senyorito. Og bihangyo si Juliana kang Padre Camora. Nga pagkawason ka gikan sa prisuhan. Misugot si Padre Camora. Apanangayo siya og bayad. Pila ang gipabayad ni Padre Camora? Dili sa lapi ang gipabayad ni Padre Camora kang Juliana. Bukti sa imong kagawasan. Ano sa iyang gipabayad? Ang gipabayad ni Padre Camora, mao ang pagkababay ni Juliana. Unsa? May pasalig si Padre Camora nga sigurado kang makagawas gikan sa prisuhan. Pinaagi sa iyang manto. Dili tungod ni Padre Camora nga nakagawas ko sa prisuhan. Ipabuhian ko sa Kapitan General kay higala silang daan ni Papa Tiago. Kung mauna, senyorito, giilan lang di ay ni Padre Camora si Juliana. Sige. Tiwasan imo istorya. Humaning ni Padre Camora si Juliana.
nga nakagawas ka na gikan sa prisuhan tungod sa iyang mando. Pagkaugma, gipabalik siya sa pari sa simbahan aron tumanon na sa imong hinigugma ang pagtugian sa iyang pagkababay. Gituman ba ni Juliana ang ipabayad ka niya ni Padre Camora? Ha? Pagkaugma, miadto si Juliana sa simbahan. Ako unta siyang gisuwayan og pugong. Nga dili mo suhod sa simbahan. Apan, uha siyang mipatuo. Sawa pa siyang mamatay. Mitugan siya na ako. Nga ikaw ra ang tugihanan niya sa iyang pagkababay. Naghahandong pa siya sa imong saad nga kamin iyon. Misuod yun si Juliana sa simbahan. Bisan pa sa akong pagpugong kaniya. Maunalay akong nakitaan nga miambak si Juliana. Gikan sa kampanaryo. Mahal ka kaayo sa imong hinigugma, senyorito. Aron sa pagpanalipod sa inyong gugma. Mas gipili niya ang kamatayon kaysa mapunta sa laing lalaki ang iyang kaputli. Juliana, ganun nagdali-dali ka man. Imuot akong giwat. Aron tumanon ang akong saan kay imuot kang akong asawa. Padre Camora! Padre Camora! Magbayad ka't kinabuhi ni Juliana! Marami ang simbahan sa parokya ni Padre Camora. Magbayad ka, Padre Camora! Asas, Padre Camora! Wa dinis Padre Camora. Ayaw pumalak! Ano di ka maangin sa kong kasuko? Kinsa ka man di ay? Ako si Dr. Basilio de los Santos, ang anak ni Kapitan Tiago. Senyorito, nakabiyan na si Padre Camora. Ayaw ko magkaki! Pasod na ako! Abli ang pultahan sa simbahan! Nagkaposisyon ang tanan kong pwersa sa pag-alsa. Pataghagtok sa orasan. Nagtimaan sa nagkaduola ng kapukanan sa Espanya. Kakusog sa pagtuktok ng korpas. Ipunting na kudaan nga sa pultahan ng ako revolver. Ito gibanggaan ang pultahan. Mga gwardya sibil ka kini gustong musoda. Nahibaw ka nila nga ako ang nangu sa plano sa pag-alsa. Ginong ka paputahan. Dili ko ninyo madang boy. Maging pinusilay ko ninyo. Mom! Sige, pusil ako! Oh, Basilio? Ang binay mo pusil. Dili na ipunting sa kong agtang! Ayaw itiyo niya ako armas si mo agtang. Kargado ni sa bala. Sige na! Pabuta na ni mong armas! Basilio, unsa ni tabo ni mo? Ba't yan ako? Naunsa ka? Nag-ool ko! Kung nag-ool ka, ayaw pag-ingon anak. Kasi may tabo ni mo. Ganabang
Wa man na matarong ang imo biste. Naglago ka. Nabungkag ang maayo mong buhok. Ug wa ka rin paghimuot. Basilyo na unsa ka. Nasuko ko! Ug nasuko ka, dili sigun ani nga paagi nga sulbaron mo ang imong problema. Wa ko manginahanglan si mo sermon. Ato na sugdan ang pag-alsa sa mga katsila. Kapatyunon na kong katsila! Basilyo! Isagani, hingpit na nasabutan ang pitsa sa kasal namo ni Juanito. Ug iatol kini sa dakong piyesta sa San Diego. Paulita, kung papilion ko sa Diyos o gawin nga ako gusto, akong pilion ang gawin nga makapugong sa pag-abot sa adlaw. Diin hiusahon ka ngadto sa laing lalaki sa altar sa kamyon. Isipan na lang Isagani nga ako usa lang kadamgo sa imong handurawan ug sa imong pagmata. Kalit ako nahanaw sa imong pananaw. Kundam ko ka man lang diri kadako. Piliun ko nga dili na namumata. Aron hantod sa hantod ko ikaw nga ikauban. Apan dili kadam ko alang kanako, Paulita. Buhi ka kanunay sa kong kasing-kasing. Apan kapalaran ang nagbuot. Dili ang kapalaran ang nagbuot nga buhagon ang atong kugma. Di mo kining kagustuhan. Dili ko kini kagustuhan. Kagustuhan kini ni Tia Victorina. Pero ganun to na may magbuot sa atong kugma. Iko lang naglantaw si Tia Victorina sa akong maayong ugma. Tungod ba kay adunahan si Juanito? Samtang ako, usa lang ka pobre nga makata. Dili ingon ana Isagani. Kanya ang tinuod. Nasayod ang langit nga ikaw ang tinuod kong gigugma. Dili makasaksi ang langit sa tinuod mo pagpati diri kanako. Isagani. Pero ayaw ka balaka, Paulita. Dili ko magsambok sa inyong kaminyoon ni Juanito. Akong iampo nga magmalipayon ka uban ka niya. Ngunta, dili ka niya pasakitan. O iya pang labuan ang akong pagmahal niya kanimo. Isipa lang gihapon ko nga imong higala. Ug andam ko kanunay nga mudawat nimo. Kung may bukton nga mapasipahakan nimo. Mahal. Mahal ko ikaw kanunay, Paulita. Nagkadaghan ng mga tao nga may tugog din aron sa pagtanaw sa patayng lawas ni Tiago. Og si Basilio, wa pa mahibalik. Nagingon siya nga igo lang niyang bisitahon ng iyang hinikog mo. Anong nalangay magkaha si Basilio? Senyora! Anak, Kapitan General!
Mibisita din ang Kapitan General. Atong hisgutan ang problema sa kalma nga paagi. Bisan ako ang kuno na. Namuwad ano sahay sa saktong paminsar kung naasa kasuko. Unsa na hitabo nimo? Andam na kumukuyog sa pag-alsa. Una-una sa makadaghang higayon. Dili ko gusto magmahay ka sa imo niyang hukom. Bata pa ko nga nakaam ko sa kabangi sa mga katsila. Kaming duha sa kong igsuon nga si Crispin na biktima sa kabangi sa paring katsila. Huwag namatay ang ako igsuon nga si Crispin. Si Nanay Sisa gidakop sa mga gwardya sibil. Bisan walay sala. Nabuang siya sa pagpangita amo. Ug namatay. Napadayon nga nagpangita sa kong igsuon nga si Crispin. Si Papa Tiago na tiwas ang lawas. Ug namatay tungod sa kaguluhuman kudak pa sa mga katsila. Ang akong hinigog pa si Juliana. Naghikog human mabiktima sa kaluog sa usa ka pari nga may dugong katsila. Napuno na ko. Ang niasa kong hunahuna mao ang pagpanimaos. Puslan man nga ila kong gihimuan og dautan. Ang dautan suklan sa kadautan. Ang kasuko baslan og kasuko. Ug ang giutang nilang dugo bayran o sa bilag dugo. Basilio. Senyora, akong pasubo sa kamatayon sa suod kong higala nga si Kapitan Tiago. Daghang salamat kaayo, kamahalan. Huwag ko magdahong nga ikaw nga Kapitan General. Mahinumdum pa ni Tiago. Lisod hikalimtan ang usa ka tinuod kay higala. Ayun na pa, senyora. Asa ang imong pag-umangkon nga hapit na mahimong doktor? Si Basilio bang imong ipasabot, kamahalan? Si senyora. Namisita pa siyang hinikugma. Mahihong taog niya pa siya kay doon ako'y itugo niya nga istorya. Og mahimo ra, kamahalan. Ako na lang ang mo istorya sa imong itugo ni Basilio. Na lang palihog ang imong pag-umangkon nga dili mo apil sa grupo sa mga pilibustero. Taas pa siya og kaugmaon nining nasura. Dili ko gusto nga maguba lang ang iyang kaugmaon tungod sa plano nga il filibusterismo. Kamahalan. Upat ng kabuan ang nakalabay. Siya diyang imo kong iawhag sa plano nga pag-alsa. Kibalibaran ko ikaw si imong plano. Sayop na ko sa kong pagpalipat. Basilio. Utang ko nimo ang akong kagawasan. Ikaw ang nanghagyo sa Kapitan General. Aron buhian ko gikan sa prisuhan. Ako lagi suyan. Kung madabad ako hangyo ang Kapitan General. Wa ba kahibaw ang Kapitan General nga ang iyang gilang magtatambag nga Don Simon. Mao ba ang muunay unya ug pahunong siyang gininhawa.
tagay ko og pusil. Pusil? Ug usaon nimo? Gikinahanglan ako ang pusil sa pag-alsa. Ayaw pagdali-dali. Andam na ko, senyorito. Andam na ko. Nagpangurog na kining akong tudlo sa pagpusil o katsila. Hugot ka na ba gyud si mo hukom? Hugot ng akong hukom. Sugo ako bisan karon dayon sa pag-ihaw o katsila. Ato ibutang sa siniguro ang planong pag-alsa. Senyorito, andam na kumuanib sa imong grupo aron ipanimaos ang mga dinaog-daog. Senyorito. Deskalga na mga tao doon timon ang kalgaminto gikabal ko. Ang mga gamit ka na pagkusina na ang ilawom doon na pasok almas. Kaya kaldilo! Kaha! Dili ka natapok ha! Humanana kalga na yung taltanilya pala hatod ako tindahan. Ha! Mga kolya sipil. Allah! Dili baka nila sakpan palusot almas. Yes, eso. Kaldilo man kinitinyol. Dili makinikito. Inspección y los elementos. Ang ganamitos. Sí, señor. Okay, mga kaha o kaldilo. Dili baka nilakitan mga almas. ¿Qué es eso? ¡Ay! Artículos para el jugar. Taman ka na ila soltero ay ako aman sa bot. Waka sila sa kupalmas. ¡Abre esa! Iya tudlo ka na dako kahon. Ana adi dagan mga almas og bomba. ¡Abre esa! Ikaw solti ba? Ako aplihan kahon? Sí. Ang tsaka ako batong nini ha? Sakpan na diya almas. ¡Abre esa! Mga sinyal! Mga alinola mana! Ikaw, wala ba alinulay niyo? Quiero ver esa caja. Kusa kaha! Dili na kaha alinola! Alinola ba? Ano? ¡Estúpido! ¡Caramba! Alinola! Ikaw suko alinola! Ano? ¡Dije algo, saqué! Alang-alang! Alang-alang biya na mga Golja Sipil. Kamu pas-pas kalga kay basin balik pa to mga Golja Sipil. Kita sakpan unya doon na ta palusot almas! Basilio, mao ni ang akong laboratorio. Daghang kadaig mga kasangkapan sa imong laboratorio. Kini. Unsa ka na, Senyorito Ibarra? O sa imong tanaw? Lampara. Oh. Lampara kini. Karon ako makakitag ingon ni anak kanindot og disenyo nga lampara. Puthaw kini nga lampara. Puthaw nga sama kagahi sa Granada. Oh. O sa iyong pagtuo nga gamitan aning lampara? Ha? Hapit ka na mahimong doktor. Tawgon ka na gani og doktor sa mga nakailan nimo. Di ba? Nag-ipabasa nimo, Basilio. Unsa kini? Basa.
Nitroglycerina. O sa imong pagsabot. Nitroglycerina. Dinamita. Mas labaw pa si dinamita kining maong nga lampara. Dili ordinaryo ka ng maong lampara. Sakto ka, Basilio. Ang kapasiga ni maong nga lampara mao ang natigom nga luha sa mga dinaog-daog. Kano sa imo unang pag-alsa? Atol sa piyesta sa San Diego, pabuthon ang El Filibusterismo. Karoon na lang ang katapusan na itong panakita. Yan! Adjust yan! Sige lang yun! Doon na may okay si San Pedro. Baga sinabot mo dito sa langit. Kay imo mangisabong ang imong puyugon sa ogis ni San Pedro. Nyaray! Kabutan ni mo niyang! Tagsara man dyan ko ni mong kasaban niyang! Papa Tiago, daghang isalamat sa imo pagsagop nako pa. Utang ko nimo ang maayo ko karong kahimtang. Daghang isalamat pa sa imong pagmahal. Tiago! Tiago! Karon ang anawang kasal ni Paulita. Ilang giatol ang ilang kasal sa piyesta. Anila ko din yung magatang. Kadining dalana ang giana sa mga tartanilya pa ingon sa simbahan. Mo na siguro ka na ang parada sa kasal ni Paulita ko nito. Pupusto ko tarong. Mo na kita ang mga tartanilyang gidayan-dayanan o mga pagkasal. Kanan una nga tartanilya. Anak si Paulita na nagtupad ng lingkod sa iyang pamanangin nga mo si Juanito. Napagtitinis ako ng matangan ang anak ko ni Paulita. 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 Ibahal ko ikaw, Paulita. Ibahal ko ikaw, Paulita. Nakakita ko, daw may nagpasalipod sa mga tanom sa ibabaw aning dahan nga among naagian. Paulita! Ibahal ko ikaw, Paulita! Si... Paulita! Mahal ko ikaw, Paulita! Mahal ko ikaw! Sa
Karon ng adlaw ang pista sa San Diego. Andam na ba ang tanan alang sa El Filibusterismo? Andam na senyorito. Karong alas 9 sa gabi, sugdan ang pag-alsa. Kini ang sinyas nga giduslita na ang El Filibusterismo. Kung makadungog mo og labihan ka kusog gabuto, nga wa pa ninyo nadungog sukad masukad. Nagtimaan ka na nga nagsugod na ang El Filibusterismo. Kung kinahanglan nga inyo dayong himuon ang tagsa-tagsa ninyo ka mga gimbuhaton, nagkasinabot ba kita? Isagani, ingon ana usahay ang gugma. May magmadaugon ug may mapakyas. Huna-huna lang nga may laing babae nga gitagana ang Diyos para nimo. Padre Florentino, wanay laing maglabaw pa kang Paulita sa akong kasing-kasing. Mahal kayo na ako si Paulita. Ug siya lang ang akong gipangandoy nga mahimong asawa. Isagani, ang imong sakit nga kasinatian sa gugma, nagian ko na usab. Pangayua sa Diyos nga hatagan ka og buutan nga babae nga mahimo nimong asawa. Si Paulita lang ang pinakabuutan ng babae parang kanako, Padre. Sa pagkakaroon, bag-o pa man kaayo. Lisod pang katudluan ang imong kasing-kasing aron kalimtan sa Paulita. Mura ka na og samad nga labas pagani, sakit pa kayong tandugon. Apan iglabay sa mga panahon, hinay-hinay nga mapikot ang samad sa imong kasing-kasing o hinay-hinay nga magpahiyom sa binuhat nga gitagana sa Diyos para kanimo. Padre Florentino. Daghan kayong mga ilustrado ng mga bisita sa kasal namo ni Juanito. Oh, si Don Simon? Ni Asia? Anara ang babae na bagong kasal. Regalo ko kaniya kiniglampara. Kanindot aning lampara nga giregalo ni Don Simon. Maghatag kuno kini og swerte sa among kaminyoon. Ay, kinahanglan nga kini kuno nga lampara ang duslitan karong gabi. Pagkanindot gid sa lampara, murag dunay sagol nga bulawan. Ay, hinuon. Basin og koleksyon kini ni Don Simon sa gawas sa nasod. Tungod kay negosyante siya og alahas. Kanindot gid sa lampara. Juanito, tanawa ang lampara nga giregalo ni Don Simon. Dagan ako Costomilda kay piyesta. Sige ka mo pili! Pili! Balato la ako baligyan ninyo! Kapista!
taman, natadangang kaldilo, kaha, alinola, na palanggana. Tuntimon! Tuntimon! Naandam na ba ang tanang mga armas? Senyorito. Sige. Impas na ang imong utang. Salamat, salamat, na. Magtukaw ka karong gabi, ha? Ano ako tukaw man? Karon ng gabi magsugod ang pag-alsa. Adios patria adorada, Región del Sol querida. Inagyod kaha mapugngan ang pag-alsa batok sa mga katsila, samtang ang mga mayundanong punto nga angay natong mahinuman sa sugilanon. Unsay naa sa lampara ni Ibarra, nganong kini ang iyang regalo sa kasal ni Paulita. Mga kasama at tangi anang hinapos nga mga pahina sa mga nobela sa atong nasudnong bayani. Dr. Jose Rizal, Lole, Betangere, El Filius Utiris. Gikugihan sa pagpresentar sa radyo, pinagi sa panulat ug direksyon ni Jocelyn Pundok Alguno. Musika, Randy Susun. Recording editor, Rani Budumo. Dalit kanato sa RMN Production Center. Radio mo nationwide. Sa araw, perlas ng silanganan, aming naglahong Eden. Lugod kong Matapos na ni sa basin ugma ato ni malugaran. Mingon lang ko basin kay usahay ba di ta katuman ba kay labi na natin mga kuan sa kondisyon labad or ngay mga kabisihan ba di ta katuman ma moingon na lang ko ni basin pohon no ma-upload ito ang katapusan sumpay nya magsugod na di po kong upload sa kuan sa Buak na Salamin part 1 kay ato tong ibalik sa part 1 kay ang na-upload ato kuan naman katapusan sumpay na may request nga sila ni Omega mas ito nangita asa mga sinugdanan na idol nga na siya ba ako awo din no ato ibalik lang kay labong nangita sa sinugdanan ato na ibalik ang Buak na Salamin dito sa Gen Radio mga ka-listeners. Pero plano ko mangita pa og live drama upload dito sa Gen Radio para di siya dingon og kuan ba binalik puro no kita lang taglain nga ika-upload. Okay. Ako mga ka-listeners, kay murag sa oras, alas 8:02 na, no? Mag-edit, mag-mix pa mga ka-listeners dahil wapan ako ma-mix ang kuan digong, no? Pero matik naman kay advance man ang kinetong vlog. Napaminaw na kunuhin ninyo, no? Pero sa pag-vlog, wapa dito na-edit. O pa ma-mix. Na-edit na pero pa ma-mix. No? Yeah. O pa pumaman akong pagpaminaw sa Digong Kanto Boy. Mga ka-listeners, thank you so much for watching. Amping mo kanunay mga ka-listeners. God bless us all. Berman sa manon, advance Merry Christmas.